Sa karaang panahon sa Israel, adunay usa ka hari nga labing giila, si Haring David. Siya ang gipili sa Dios, ang batan-ong magbalantay nga nakapukan sa higanting si Goliath, gamit lang ang bato ug gugma sa Dios. Sa iyang pagkahari, nadato ang Israel, ang mga tao naglipay ug ang ngalan ni David misaka hangtod sa kalangitan. Apan bisan ang labing balaan nga tao, kung dili magbantay mahimong mapukan sa kaugalingong kahuyang. Usa ka gabi, samtang ang iyang mga sundalo nagubat sa layo, si David nagpabilin sa iyang palasyo. Samtang naglakaw siya sa atop sa balay, iyang nakita ang usa ka babay nga naligo sa atop sa silingan. Ang kahayag sa bulan mitamis sa iyang panit ug ang iyang kahumot sa lana nagtabok sa hangin. Ang ngalan sa babay mao si Batsiba, asawa ni Uriah, usa sa mga paampalasan ug matinud-anon nga sundalo ni David. Naglupad ang hunahuna sa hari, ang tanang gahong, ang tanang kadato na himong usa lang katinago kapag nanasa. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giignan. Dad-a siya dinhi sa palasyo. O sa gabi ngayon, nahitabo ang dako nga sala, ang sala sa pangibog ug panapaw. Paglabay sa pipila ka semana, si Batsiba nagsugo og mensahe. Hari ko, ako nagdala og bata. Nahadlok si David ug aron matabunan ang iyang sala, gipatawag niya si Uriah gikan sa gira ug gipauli sa iyang asawa aron makatuog kaniya. Aron mailad nga si Uriah maoy amahan sa bata. Apan si Uriah matinud-anon nga sundalo ug miingon, dili ko buhaton kini, samtang ang akong mga kauban nakigubat sa uma. Ug tungod niini, si David nagkahuna-huna ug mas daotang plano. Gisugo niya si Huwab, ang general. Ibutang si Uriah sa pinakalisod nga dapit sa gubat. Unya, biyai siya. Ug nahitabo ang iyang gipangayo. Namatay si Uriah sa gubat. Pagkahuman sa usa ka yugto sa kasugo, gidala ni David si Batsiba sa palasyo o gihimo niyang asawa. Apan ang Dios wala malipay. Ang propeta nga si Nathan miadto sa hari ug nagsaysay og parabola. Adunay usa ka dato nga tawo ug usa ka kabus. Ang dato daghan og mga karnero, apan ang kabus usara ka karnero nga iyang gihigugma sama sa anak. Usa ka adlaw, ang dato mikuha sa karnero sa kabus aron ihanda sa iyang bisita. Nasuko si David ug miingon, ang tawo nga nagbuhat niini angay patyon. Si Nathan mitutok kaniya ug miingon, ikaw mao kana o hari. Sa kasing-kasing ni David, nabuak ang iyang garbo, nakahilak siya sa kasubo ug nagsulat siya sa pinakapopular nga salmo, ang Salmo 51 nga nag-ingon, O Dios, paghimo kanako og putli nga kasing-kasing ug bag-ohon ang matarong nga espiritu sulod kanako. Apan bisan nagipasaylo siya sa Dios, anaa gihapon ang silot, namatay ang bata nga bunga sa iyang sala. Sa iyang kinabuhi, si Haring David adunay daghang asawa, mga 8 hangtod sa 10 ka babay nga gisgutan sa Biblia. Kining pipila, mao sila ni Mikal, anak ni Haring Saul, ang unang asawa ni David ug ang unang gugma. Si Abigail, ang maalamon nga asawa ni Nabal, nga gipangasawa ni David human mamatay si Nabal. Si Ahinoam, inahan ni Amon. Si Maak, inahan ni Absalom. Si Hagit, inahan ni Adonijah. Si Abital ug Igla, uban pa nga mga asawa. Ug siyempre si Batsiba nga nahimong inahan ni Haring Solomon
ang labing maalamong anak ni David. Sa tanang asawa, si Bathsheba ang giila nga pinaka maanyag o pinaka hinigugma ni David. Dili lang tungod sa iyang katahom, apan tungod sa kasakit o pagpasaylo nga ilang nasinati. Sa katapusan, sa iyang kinabuhi, si David nakakaplag pag-usab sa kalinaw. Nakaton siya nga ang tinuod nga pagkahari dili masukod sa gahom o kadato, kundili sa pagkamapainobsanon sa atubangan sa Dios. Ang iyang salabahin sa babae nahimong timaan sa kahuyang sa tao, apan usab timaan sa kaluoy sa Dios. Ugikan sa binhi ni Bathsheba ug David, mitunga si Haring Solomon o sa linya ni Solomon, paglabay sa mga siglo na tao si Jesucristo ang tinuod nga hari na nagapasaylo sa sala sa katawhan. Naminsahi sa katapusan, bisan unsa kadako ang sala, kung muangkon ug maghinulsol, ang Dios magapakita sa iyang kaluoy sama ni Haring David nga gikan sa kapatiyasan nga himong simbolo sa paglaom ug pagpasaylo.